Nangita na basab mo og dapit nga lahi, layo sa kasamok apan, mamahimo kang makarelax samtang nag-enjoy sa bugnaw nga hangin ug sa city lights. Anay usa ka lugar sa Dakbayan sa Subo nga swak. Alang ganinyo kung asa mga kapuso atong bisitahon. Pinaagi nining report. Bugnaw nga hangin, city lights, ug relaxing nga ambience. Mao kini ang masinati kung mobisita ka ning usa ka kan-anan sa Barangay Busay, Dakbayan sa Sugbo. Mga kapin sa usa ka gatos ka metros lang gikan sa Temple of Leia. Sa tugkaran sa kan-anan, adunay gamayng gitanom nga mga sunflowers ug pine trees. Ug ang overlooking view, perfect kaayo alang sa inyong picture taking. Namugna kini sa mga tag-iya aron makadalit na pod og laing dapit alang sa mga Sugboanon nga gustong mag-unwind gumikan sa stress sa trabaho o eskwela. Gusto na mo is ma-relax yun ilang mind nga from katong mga people who's working from call center kanang busy sa ilang life kunya gusto na mo anhin nila, gusto na mo relax kaayo, ma-chill, ma-clear ilang mind. Dire magud peaceful, magud kaayo. So usually kasagaran mga nagtrabaho, di magud kay kaingon ka relax kung ato ka syudad. So ang venue na mo dire is perfect gid siya sa unwind ka. Samtang mag-relax, mamahimo kang mutilaw sa ilang mga bestsellers nga pagkaon. Adunay daghang kapilian sama sa sisig, sizzling shrimps, fried chicken, sizzling bangus, dynamite, ug french fries. Aduna usab sila'y lamian nga mga frap sama sa chocolate, mocha, ug ube, ug aduna say mga smoothies. Gidagsa na ang maong dapit tungod sa maanindot nilang dalit. Relaxing kay siya niya. Nice kay sa feeling na nakadiri kay tungod sa view, ma-relaxing mong mind, especially sa mga case as call center agents. Kaya syempre, toxic kayo ang naka sa field ba. Nindot kayo ang vibe dito sa lugar niya. Nindot pa dyan kayo mga foods. Escape from reality sa work. Maka-relieve good siya stress diri. Nindot kayo mag-reminisce og mga utang. So nice nga place for finding yourself. Char. Nice place nga kanang makahawa ka, makalimot ka sa tanan. Maka-accommodate ang maong lugar ug moabot 50 ka mga tawo. Perfect kini alang sa mga gustong mag-chill ug mag-bonding kay bukas kini alas 10 sa buntag hangtod na sa alas 2 sa kadlawon matag adlaw. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.